As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Padayon tang magampo sa kahusay ug panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong pasalamatan ang Ginoo ug atong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi nang sigig palit sa atong mga slots karon para sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa gikinahanglan nga kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugba. Ligo-na kanunay sa imong padalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa, gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang mga matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab. Ug milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay,
sama sa iyang dagway o gipanalinginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga kaliwat ug sila'y magbuot ni ini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang gipamuhat ug mipahulay siya. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug tanan nga anaa sa kalangitan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo among Dios, pagkakahibulungan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkakahibulungan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Sa pagtan-aw nako sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituonan nga imong gipahiluna. Unsa ba ang tao nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tao nga nagtagad ka man kaniya. O Ginoo among Diyos, pagkakahibulungan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel, ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Diyos, pagkakahibulungan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug
kabakahan. Oo, bisan ang mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo among Dios, pagkakahigulungan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Ug namatikda nila nga may mga tinun-an sa Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kung dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Sa Hesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang sa Hesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ug miingon pagayod sa Hesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kon ang usa ka tawo
may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan o inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na kinahanglan na siya mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Nining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang balaod o pagtulunan sa mga tao, kasagaran magkasumpakiay gyud og ang balaod sa Ginoo. Kumusta man sa inyong balay, wa magsumpakiay ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa tao? Wa. Kana bitang malatusan nimo imong anak tungod kay nabuak ang plato, kay giduwa-duaan, or naguba ang inyong butang kay giduwaan, malatusan. Sama na, sakto na, balaod na sa Ginoo o balaod sa tao? Wa mo magsunod na. Kana bang makasab-an nimo ang imong anak kay dili mo eskwela, kay imo yung pa-eskwelahon? Sama na, balaod sa Ginoo o balaod sa tao? O na, kana bang moingon gyud ka nga duhara gyud kabuk anak, di na pwede nga mudaghan kay wa natay ikapakaon, wa natay ikapa-eskwela? Unsa man na, balaod sa tao o balaod sa Ginoo? Mabright kay mo children, no? Mao na, pag-inom yung pills, palaygit na, pabasiktomy na, gamiti ginagkondom, aron wa na gyud mosunod nga anak kay magkalisod gyud mo og inyo nang buhaton. May kay tana. Bisan gani ka ng pagpanglimpyo, ako kapila ko nalatusan, manglimpyos mama sa among balay sa una, kami gikan nagduwa sa silong, sakka dayon, marka dayong tiil nga, ano bang lapukon nga, tiil ba, marka day sao nga, piti dayon, kamo, di mo kamaong mutabang ng limpyo ko din, kamoy tighugaw-hugaw, mga animala mo, latos dayon. Ana, mao na ang balaod sa Ginoo karong panahon na nag-anam na gyud kawa nay bili sa tinud-anay lang gyud, bisan mismo dinhi simbahan ba di natamutuman kay balaod sa Ginoo. Lingi-lingi alago na imong tupad, ana nagtuman pa na sa balaod sa Ginoo. Sama anang niingon ang Ginoo, ihatag ang tanan nimong katigayunan ngadto sa mga kabos, pasabot ihog sa kolekta ang tanan. Pare atong biyuda ba, katong biyuda, di ba? Ang tanan ganyang kwarta iyang gihog. Hoy, karon nahan man kita 10% lang. Di maguna mo isugo ni Jesus ang 10%. Sugo man na ato mga Hudiyos una nga 10%. Sugos Ginoo 100% yun. Tanan ba? Tanan. Ang gamiton nga word sa Ginoo, tanan manggod. Yan saman. Sunod mo na, dili. Na, hilom na. Kana sang niingon ang Ginoo nga pasayloan ang imong isig katao, kapituan kapito. Nya ang meaning anang pito, perfect. Why limit? Kisa may nito man ninyo anabe. Na, lingo-lingo na. Sa atong unang pagbasa, Book of Genesis, gahisgot man ni sa creation story.
Unom ka adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Ang katapusan niyang gihimo mao ang tao. Nga iya pa yung gibutang diri sa atong larawan o kasamahan. Sa ato pa ang tao nahimong Ginoo dinhis kalibutan. Noon ang ningon siya, kamoy magbuot ani mga kahoy, mga langgam, tubig, bananap, tanan, yuta, kamoy magbuot. Pero wa siya moingon, kamoy angkon ani, kamoy tag-iya, kamoy magbuot, mura bag stewards. Pareha ba ka nang moingon, para karon ako diri, ako day tag-iya aning parokya. Pero niingon ang obispo nako, ikay magbuot diha. Pag-adto nako ni Archbishop Palma niadtong Pizza Dos na niudto mingadto, ingon ko, Bishop, di ako'y ihatag nimong petisyon. Siya unsa man nako nag-meeting manggod mi nga mga assembly sad mi didto parokya mo ra magikapoy sila Bishop aning usab-usab ang pista. Pistas parokya kay ang pizza 5 ato man ang giingon na pizza 5 atong pista basta maigog Sabado. Nya kung di maigog Sabado, ang Sabado human sa pizza 5. Nya kung ang Sabado human sa pizza 5 naigo sa Holy Week, adto na sa human sa Easter Saturday ang atong pista. Human sa Oktaba. Nako, Primero Bishop 2021 among pista pizza 17 sa Abril. Pagka 2022 pizza 9 sa Abril. Karon Bishop maigo na sa pizza 22 gikapoy ang ako mga parishioners Bishop. Siya unya nako di ami petition last Saturday na Bishop. Siya di ba mao man ninyong gilalisan sa una? Nako maobitaw ni pero lalis mis una Bishop karon nagkahiusa nami siya approve siya pero ato ginibutangan og special decree siya good as approve na niha pero tagaan pa ni nato og special kanang decree aron ma-revoke tong unang decree nga atong gi-issue. Ana ba mura bag sige kamoy magbuot dias parokya. Ang obispo ni approve. Kita magbuot. Nako Bishop, wala ba ko kapa-approve nimo nga magtukod mi kumbinto? Siya approve. Basta kamule gasto. Ay lang ko gasol-hasula. Di ba tawag niya sa akin ko gasol-hasula. Siya approve. Basta kaayuhan sa parokya. Mao na ang pasabot sa Ginoo. Kamoy magbuot sa kalibutan. Basta makaayo sa katawhan. Kay ang tao manggod mo ay importantes Ginoo. Ang tao ba? Dili ang butang. Mo bitang iyang gimension diri sa atong ebanghelyo nga ang mga ginikanan tahuron gyud sa mga anak. Nya ang tanang kapasidad sa mga anak, kwarta, butang, abilidad adto gyud na ialagad sa ginikanan. Mao na pagtahod. Pero doon na may usahay magkalalis ang magkaaway ang anak ug ang ginikanan. Mo na nga doon na sila'y balaod nga gihimo para dili na obligadong mutahod ang ginikanan, ang anak sa ginikanan. Moingon dayon kining akong mga butang iyanis Ginoo. Tawag nila diri kuno anak kurban. Ana karon dili naman na kurban unsa may ato karong style private property. This is my private property. Pwede na kong hinginlan ang akong mga ginikanan din sa akong balay kay this is my private domain. Mo na mga ginikanan di nakasod mag-agi-agi na lang sa balay sa iyang anak kay nag-away sila wa magtagdanay. Niamsa na din sa atong parokya gud. Wa di ay. Kusog ang mga tingog. Pero ay mo kabalaka, wara na din sa atong parokya. Tuwa sa nas konsolasyon, tuwa sa nas liluan proper, tuwa sa nas Amos Guadalupe.
mga anak ginikanan di na magtagdanay. Nawa na ang pagmahal sa sugo sa Dios. Luoy kayo. Ang mas importante sa Ginoo dinis kalibutan, maugyod ang tao. Timan ha? Mao ang tao. Nya unsaon manato pagmahal ang tao, labaw sa tanang butang dinis kalibutan, niingon ang Ginoo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya mingon, higugmaa imong kaugalingon labaw sa imong isig katao. Makaguba na og tao kanang paghigugma sa atong kaugalingon. Ingka, unya pa dir, tao man ko. Pero lagi tao lagi ka. Pero wa mo ingon ang Ginoo nga ang paagis paghigugma sa tao, ang imong kaugalingon higugmaa labaw sa uban, kung dili higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon. Sige, lingian na imong tupad. Ingna mahigugma ka nako, isip imong kaugalingon na pwede nako adto mamahaw sa inyo ron. No. Pwede nako adto higda sa inyong balay. Okay, gubaon kay among balay. Pwede nako ako'y mogamit sa imong sakyanan. Kay ihatod nako ako mga anak sa eskwelahan. Ana. Nyamin ko, ayaw sad, sobra na sana. Patay ka diya. Wa na ka mahigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ug maunay gusto sa Ginoo nga atong koreksyonan. Napagiroy atong kuanay, napagiroy atong ora makaingon ko ba questionable ba? Tungod mangon ni balaod sa tao atong ang balaod gyud sa tao mamurag importante nagyud kay nato ang balaod sa tao labaw sa balaod sa Ginoo. Nanglitan magsumpaki maning balaod sa tao kinsa may masunod. Kung magsumpaki ba, sama nang mo-approve ang atong departamento sa gobyerno pag-widen sa karsada, mga national highway, widening. O di, approve na. Karon na may mga kunuhay century old nga mga kahoy. Putlon, dili. Ni-encroach mga 2 meters sa pag-widen sa karsada. O saman, putlon, dili. Kana, muna inyong gusto. Pero ang balaod, nag-ingon, kaning mga kahoy nga century old na, di na pwedeng hilabtan. O, di asa na sa usa ka departamento sa tong gobyerno nga nag-preserve sa kahoy. Nya ang usa ka departamento, pag-widen sa karsada. Nya doon na pagyoy role sa usa ka departamento, walay obstruction sa dalan. Mubutang gani mo diag obstruction, gubon ginatanan. Karon kinsa may masunod na? Lagi, tulo naman isla ka buok ron. Kinsa may masunod? Kung dili ka mahigugma sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon, ang imo ng kaugalingon imong higugmaon para aning mga Pariseo, moingon ka, sige, suway putol, kihagiti ka. Nabiyan ay balaod. Nga moingon sad, unya, nakahasol man nganong nagwiden man sad? Nya obstruction man sige, suway putol. Mo insist na ba? Ako ko ng balaod. Ako ko ng departamento. Pero mahigog mata sa atong isig katao, moingon din ta, dili ba ni peligro sa tao? Yung kapeligro yun, kay magdagan ka kusog, masango yun ka aning kahoy. Nya, nagbawog pag yun ang kahoy, abot pag yung tunga-tunga sa karsada, mubo kayo, magdakag ban, masangit, bungkag yun ang gidani mo, nangapahak na ko ng mga sangas kahoy diha tungod sa dan, wa lang gyapon tagaig aksyon. Ngano man kay gihigugma ang kaugalingon labaw sa uban. Pero maghunahuna ka, ako maghunahuna man ko, pila kalibo ang mga motorista nga moagi dinhi
gibutang nato sila sa hazard. Ang thousands, if not millions of motorists na moagi diha, they are in hazard. Oh. Nya wag gyud ka maghuna-huna na. Nya di man ta ignorantes panghitabo. Pila naman kabuok ang nangamatay og na ospital kay nangabangga anang ni-encroach nga mga structures or kahoy aning atong mga daan. And it is only in the Philippines, sa akong nasuruyan nga mga nasod na arang-arang na ang kahimtang, sama ng Singapore, United States, Japan. So igsuroy ninyo dito, naabay kahoy ni Sod sa daan. Only in the Philippines, Catholic country. Ngayon ana, nga mas gihigugma ang kahoy kaysa tao. Kakuyaw ana, kakulba ana. Siyon nang kag masabo diha nga nara imong balay ay nagputla kay ako nang tanom. Di ara mong balay diri na apagyoy balay nga ang iyang balay di gyud niya ipagguba ambot unsa gina iyang gahom taytayan pagyud tumoys taytayan ni encroach og mga 1 meter ang iyang balay gihimo pagyong tindahan. Di ko kasabot unsang klasihas kabuot. Ambot Katoliko ba kana? Ang kuyaw Katoliko, nya di ta mutuman sa balaod sa Ginoo. Mao na ang balaod sa Ginoo kinahanglan yung sundon kay ngano man siya mo'y naghimog order. Siya mo'y nag-create sa tanan og siya sad mao'y makadiktar nato unsaon pag-atiban kini. Sama ni atong simbahan kani mga stained glass nindot man na pero wa dinhi maka yano-yano og hiccup or adjust ana ang ga-install mo atong tawagon kay siya may kibaw. Brad Loloy mo ditso di ag tangtang ako ning tarongon pa der. Oh manong imong nang gitarong di man kay ga-install ana kamao day kana sa dili lang wala ganahan ako ko kauyon kaya ni di pwede adto jud kas naghimo kanang mga sakyanan sama ng inyong mga brand sa sakyanan. Kung Nissan imong sakyanan ini kaguba or ini service ana adto gidas Nissan ayaw diri ari Toyota kay mga guba gina himuon ang Toyota imong Nissan di ba og Toyota adto dito sa Toyota pagpa-service ayaw dito sa Kia na himuon ang Kia imong Toyota. Muna kung magusto ka ang imong naong munindot ayaw dito sa parlor ngadto sa Ginoo. Haron ang Ginoo mo ingon nimo dinhi sod ani nga parlor. Pero according to his guidance. Na masakit ka ayaw dito adto sa doktor. Ingnaw sang Ginoo, Lord, dako naman kay ni akong tiyan ni burot moadto pa kog doktor higda na lang. Ay ugma na lang kakutob. Ug mosud karon dito diha pa lang sa emergency daan 40 na nimong dako ang gasto. Nya ra ba ini kadako sa imong gasto mamatay ra gyapon ka dako kay kag gasto moari ra ba ning kaspari. Moingon dayon namatay gid akong papa pader pero ang among bayronon sa ospital 120,000 dili mal-release ang akong papa. Moingon dayon ko nganong gidaha pa man sana ninyo og wapa lang utat kana bang pamalandong sa dosa pader na hurot gid namo og kana ganing prinda among yuta kay tungod sa dialysis or chemo therapy sa akong magkaron pader wa na gid may mahimo pader tabangin tawo may makakimo gihapon ay ayaw na lang nag-ipakimo ayaw na lang ngano man higugmaan na lang na total ang Ginoo nag-andam na magpuloy-anan dito sa langit. Tudluin na lang na unsaon paglimpyo sa iyang sala ay na lang pag kimo-kimo muna usbon gini nako dinhi pagsulti ninyo ako pobre gyud ko nga pagkatao wa ko'y kwarta nga ako iyan ay sa simbahan ang tanan akong kwarta mo na masakit gani ko nya kimo ang kinahanglan dialysis ang kinahanglan para lang ko mabuhi og dugay-dugay ayaw gina ninyo buhata gusto kong modritsog kamatay
Nya kung naamoy budget ana para pagpaterapi o unsay nga na dialysis o kanang 5 ka tuig, 4 ka tuig, 3 ka tuig, itotal ng tanan o gusto mong modonate para ako, nya ipalit na lang nag-slot kung asang parokyaha ang dunay angay tabangan. Dako na ng badsita, dialysis kada simana katulo, nya tag 5,000 labing minus magasto, 15,000 kada simana, i-times nag 5 years. Pila na? Dako kay na. Ug itabang na ninyo ana mga wa ka eskwela, kana mga balay nga wa matukod inyo ng tukurag balay, kana nindot kay na. Nya ako pasagdi ko diri manghubag ning naong, manggawas ni mangliki ni akong lawas dinhi sa kasakit hangtod mamatay, kay mas nindot na nga reparation para sa kalibutan. Ganahan kayo na, di ba? Nindot no, duko-duko nga mo diha nga naman kapadir higugmaon man ka ang tao o lagi dili ang akong kaugalingon, ang uban higugma sama sa akong kaugalingon. So kung atimanon ninyo ang simbahan, lipay ko ana. Kung ako inyong atimanon niya, inyong hutdon ang kwarta sa simbahan para nako, mag-uol ko ana. Nawa na siya. So pamalit mong slot, aron matukod na atong kumbinto. Bahala nag mga matay ta. Di ba? Kay ang simbahan mas importante kaysa atong kaugalingon. Kay ang simbahan mao'y moamping ug muluwas sa atong kaugalingon. Nindog ta mga simbahan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitong Amahan kinsa mo'y naghimo sa tanan maayo. Malaumon kitang muingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan kanunay magiyahan sa kahayag sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga isip katilingbanon, dili kita magpabutabungol sa tinuod nga tawhanong panginahanglan sa mga kabos nga anaa sa atong taliwala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga kita makaamgo nga ang tinuod nga pagsulay anaa sa atong pagtuman sa kabubuton sa Dios, nga makita diha sa atong pagtagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton mahimong lig-on diha sa ilang kahuyangan ug maluwas na gikan sa maong balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa nga mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato makapahulay na diha sa kalinaw sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom og mahigugmaon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang mga matay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayroon ka nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection, Diyos nung panalipod. Nya mahitabo rani kung kita mahigugma gyud sa mga balaod sa Ginoo, dili gyud nato ilisan sa balaod lang sa tao. Wa koroy ika-update sa atong mga slots kay ato na lang tingbon ugma aron maapil na tong basa ug kuha ang mga naas bangko o sa mga kwarta padala. Pero atong sigihag palit ang atong bagong slot karon para sa pagtukod sa atong kumbinto. Ang sa tinga na to is BF Dag San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Ato nang himuon 500 naman na per slot. Daghan na taghalin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.